Hi! Mayong adlaw sa tanan. This is Jupeta. Welcome to my channel. Karon kay manglimpyo ko mamisbis ko sa amo ang tugkaran. Kay murag very healthy man kayo ang mga bulak na ko karon. Please subscribe and watch my YouTube channel. Sa gawas mo na. Karon kay mamisbis na pud ko. Violet skies and countryside, it all comes flooding back to me. Watercolor, when we had each other, caught up in the memory of when we talk all night, drinking cheap white wine. I let you see my darkness. Bisbisan kay wa mo ko pa misbis ako kahapon sa hapon. I still don't know what happened. I know we're over and I should move forward. I'm just a little nostalgic. I know we're over and I should move forward. I'm just a little nostalgic. Ari po deh. You're not thinking of me, but
We talk all night, drinking Kana, cheap kani gikan bini siya sa ko. wine. I let you Tugaya. see my Kani kay dark katong gibag una kong giripan. Then I Nabunit na fell siya. in love, but you gave Ayan. me up. I still don't know what happened. I know we're over, and I should move forward. I'm just a little nostalgic. I know we're over, and I should move forward. I'm just a little nostalgic. I'm just a little nostalgic. I know we're over, and I should move forward. I'm just a little nostalgic. Ayun na, human naman kong pamisbis. Wala akong mga tanom. So, mag-link, kana mo na sila. Kana. So, pagkahuman is, nag-atang na lang ko sa ako ang tinda. Mao na lang maninahabilin. Naibihon, og monggos. Wala ko kakumpra gahapon, og isda. O kaning manok kay among recipe karon is munggos ra jud bihon kay nag-duty man ko gahapon sa highway kay lockdown man. So maunang wala ko maka pangumpra sa tubod sa among lungsod. Og mura na mong display ron, paabot lang po ko og nay mamalit sa tindahan. Then ang ako ang mga earring is ambot na mahon naman na pero mura maglaog kaayo gihapon. Nangita magunsay. Kaduhang pagkaon na po no ko. Ang ako ang paboritong anakuan nakana siya. Kana rare plant na siya, rare. Ayan. Kana. Oh. So dali na kay manghinglo sa kabuntagon. Then kadlawon man ko galuto og kaning galata man kog munggos. So kadlawon paning mata nako kay ang munggos dugay baya latan. So dagko na siya og mga black eye ha. Maklaro na kayo. Dayon ang bihon medyo dali-dali ang bihon kay humol ra man ang bihon sa tubig. Then pagkahuman is mga lamas sa dayon ug ang mga subak mo imong ikuan. Diyan dali kog bisbis ganina. Kana pag magbisbis is nanilhig una din na misbis din pagkahuman kay wala na nabud ko sa manok din ang mga iring tura ko mga iring ay tuga dula-dula na Mimi ayan. So nagpaabot man na sila kay na may isda nga nanuroy si Lola Laria. So ang once gani nga na ay isda nga kanang malangsi is ang iring is makuyapan yun na sila. Mayabag yung nagdagandagan pag na ay malangsi. So ana na lang medyo mingaw-mingaw ang palit karon sa atong sudan kay naamang guy isda nga gisuroy nga malangsi pakuha sa new look. So daghan jud ko isda karon. So kani ang sudan is moabot pa ni siya mga alas 11. Ayha mahurot. Okay, pasalamat ako sa inyong lahat. Sana na suportahan nyo naman ako sa YouTube channel ko and God bless you po. God bless. Ingat kayo palagi.